Hello, good morning. Hi, Scott. Good morning. I love shout out to 17 million in the house. Good morning. Hello. Shout out sa 13 million in the house. Guys, patamsak naman. Baka naman pwede. Tamsak, good morning po host. Good morning din, Chrismel TV. Good morning. Hello, shout out po sa lahat. Good morning. Good morning, Chrismel. Ba't di ko makakita ang comment nyo dito sa akwang ko? Sa monitor ko. Kung saan ako nakalive, di ko makita comment nyo. Nakikita ko dito sa TV namin. Mag-love shout out sa atin guys. Guys, patamsak naman. Tamsak lang, sabat na. Baka naman guys. Salamat guys sa mga patamsak. Kaya ka na nga dyan, Ken, yung Lance Tambo. Ken. Balas Tambo. Ken.
Shout out sa 4 million in the house. Maraming salamat guys sa inyong mga pagpamsak.
na. Yan din. Ba't na nailan ang basin? Sakna na ako. Ah. Dado. Nagyayabang na naman. Drive mo lang yun o ano? Bakit? Nakarukbok ko lang natin ah. Kaya? Kaya? Ha?
Ganyan o. Bagan pa. Maligis na, maligis. Oh, papa, papa. Papa. Paksin. Lain ko na lang. Nakaamoy mo lang. Eh, ba't amoy suka? Tulong. Dado. Bye. Bye, Dado. Titi. Ayun, baba niyo tayo, baba. Ayun, baba niyo tayo. Oo, wag dyan. Sabi niya. Umu ka ah. May bitin pa ka. Cool! Nuno yan. Gulay mo dyan. Nipis, nipis, nipis. Oh. Ayan, siya. Sabihan siya magkaman dyan. Hindi ka man spoken dyan. Sige. Ulo ka. Ayan.
mamaya na naman, pag gano'n naman, islip na naman kaagad. Ha? Pero nung papaliguan mo to, Hindi. hindi. Wala, mas Mamaya na naman, islip na kaagad yan. Mamaya na naman.
Bagsak na naman si Buluboy. Bagsak. Hindi pa pa talaga sa taas ha. Tanggal din lang. Di makibaiting nyo, 40. Di naman gan ka 20.